Unang tulong. Amahan, kasayduwa sila ay wala sila naibalo sa ilang itinahal. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Limanin ka, O Kristo. Kung sabay na hitabo sa atong katilingban karon, nganong lisod man ang pagpasaylo. Tungod kay daghan ka nato, dili pa kaniadto sa atong pagkabata, nasabagan ng daan, diha sa atong mga ginikanan, o sa mga taong atong isaligan nga moatiman ka nato. Maliyo, maliyo ang kananahan. Hinudlo ikat sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Amen. Unya usa sa mga kriminal na gitay dito ni bugal-bugal kaniya. Hindi ba ikaw man ang Mesiyas? Luwasang imo ko galingon ug kami. Apan ibandong siya sa iyang kauban na nangingod. Wala ka ba mahadlok sa Diyos? Kita aniya hindi isulutan sa maurang silot. Apan ang silot na tungtuha angay ka nato. Kay gisilutan na kita sibo sa atong nabuhat, apan siya walay sala. O tingon siya kang Jesus. Jesus, hinumdumi ikaw ako kung maghari ka na. Mingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban ka na. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pinagpapala sa pagkasa sa Kristo. Hinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala sa Juan. Limanin ka, O Ginoo. Doon sa krus na Jesus, nagbarong ang iyang inahan upang suon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleopas o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinunan nga iyang imahal nga nabagkagbarong pinto, miingon siya sa iyang inahan, "Babae, aniya ang imong anak." Unya, miingon siya sa tinunan, "Aniya ang imong inahan." Sukad ni Adto, ipatipon ni Maria pagpuyo ang tinunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, Kristo. Pinudlo ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkaotto, mintahyo sa tibuok yuta ang kanihit nga milungdan og 3 ka oras. O sa pagkaalas 3, mituwa si Jesus. Eli, Eli, lema sabachthani, nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay ikaw, Kristo. Pinutlokikan sa Ebanghelyo sa sumala ni San Juan. Limanin ka, O Umani ni Jesus nga nasayo nga ang tanan natuman o anong pagtuman sa kasulatan mingon di umaw ako dito ay usa ka panaksan na puno sa suka o nagtulog sila isbunga sa suka o ibutang sa usab ka sa isugo o iisa nila iniladto sa iyang baka.
ang Ebanghelyo sa Pinoy. Dagan ikaw, O Kristo. Tinudlong gikan sa Ebanghelyo sumalang sa Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka. Ug nagtulog sila iskuma sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isuko. Ug giisa nila kini dito sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya, nilubog siya ug mamatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagan ikaw, O Kristo. Ang ikalitaw na pulong. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong Espiritu. Pinatugikan sa Ebanghelyo sumala isa Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Pag-alas mo siya ang anak ako sa lihang ihulong pagdana ng atlaw, itabot ng kaligid sa tibuok kailan. Ang sa alas 3. Kung napitas ang kapil na nagkitay dito sa templo, unyang isingit si Jesus